Friends, maayong adlaw kanatong tanan kaninyo diha o mga followers, maayong adlaw sa inyo diha. Ako nang hinaot nga namo sa maayong panglawas o kining adlaw importante kayo nga magapadayon kita sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kung kini nga video miagi sa imong screen o nakakita kanini, tagay time o pag mga pipila ka minuto sa pagpaminaw nini tungod kay ang pulong sa Ginoo is importante kaayo sa ato nga kinabuhi. Let's go. Pulong sa Ginoo nagaingon siya sa Marcos 8 verse 27 to 28 niya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa balangay sa si Syria Filipo. Samtang naglakaw sila ang iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako, sumala sa mga tao. Mitubag sila ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw si Elias og miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Kung tan-aw nimo dinhi niini nga time si Jesus gusto siya nga makadungog gikan sa iyang mga disipulo kung unsay istorya sa mga tao ngadto sa iyang mga disipulo nga mahitungod kaniya. Sila mismo mitubag nga daghan nag-ingon nga ikaw mao si Juan magbubunyag tungod kay ang mga milagro nga gihimo ni Juan gihimo usab ni Jesus. So napoy uban nga miingon ikaw mao si Elias. So kung tan-aw nimo igsuon nga kini nga part is importante kayo tungod kay ihang gipangutana ang iyang mga disipulo. So sa miingon siya didto sa niining dapita nga miingon pagayod ang uban nga ikaw mao si Elias. So importante nga sa mga milagro nga nakita sa mga tao ngadto kang Hesus, daghang nakapangutana sa ilahang kaugalingon sa ilahang kinabuhi kung kinsa gayud kining tawhana tungod kay walay makabuhat niini nga mga milagro kung dili ang Dios ra gyud, no? So nakaibalo man gyud ta nga si Jesus mao gyud ang anak sa Dios nga gipadala dinhi sa kalibutan. So sa dili pa ko magpadayon sa pagbasa sa ubang nga mga verse niini mga kaigsunan, tuguti ko ninyo paghatag sa mga uban nga mga verse nga mga kaigsunan kung unsa ang gisulti sa mga tao mahitungod sa mga milagro nga gibuhat ni Hesukristo according sa chapter 6 verse 14 to 29. Si Haring Herodes nakadungog ni ining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tao nga miingon na banhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga naghimo siyang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias apan ang uban miingon propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Hesus, miingon siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong punggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo nagsugo sa pagdakop kang Juan o sa pagpagaid kaniya didto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa. Bisan og si Herodes asawa ni Felipe nga ihang igsuon kay si Juan nagsige magud og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. So mao ni ang hinungdan nganong naglagot si Herodes. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes inig kabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. So
tan-aw na mo bisag unsa di ay nasamok na si Herodes sa tingog ni Juan, pero si Herodes mamati gyapon siya sa ni Juan, no, igsoon. So importante gaayo ani nga time tan-aw nato nga daghan nagsulti yun kay mahitungod kang Hesus nga siya si Juan nga magbubunyag na banos, kay si Herodes manggod maoy nagsugo nga magpapatay, no, iha ang gipadakop si Juan o gibanglod sa bilangguan. So kung tan-awon nimo sa verse 21 sa katapusan nakahigayon ra gyud si Herodias sumad kadto sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Nagkumbira siya alang sa tanan kadagkuan sa kagamhanan ingon. So kung tan-awon nimo igsoon ani nga time katapusan nakahigayon ra gayud si Herodes sumad kadto sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Nagkumpira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan o sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nahimuot si Herodes. So si Herodias, no, ang asa iyang anak nga babae misulod, so misayaw siya atubangan kang Herodes. So misayaw og nahimuot si Herodes og ang iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalaga, unsa may imong gusto ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. So ani nga time may bali nalipay man si Haring Herodes, so nangayo giingnan niya ang batang babae nga anak ni Herodias na tungod sa nahimuot ang iyang mga bisita og siya mismo sa pagsayaw niini. So giingnan niya kung unsa imong pangayoon, no, ihatag nako sa imuha. So mao ni ang iyang kwan og nanumpa pagayod siya, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pa ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyahang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. So kaning niya pinakalisod nga desisyon ni sa himuon sa hari tungod kay nakapanumpa naman pud ang hari nga bisag unsay ipangayoon sa dalagita ihagyong ihatag. So lisod na po niya bakuyon ang iyang mga saad o ang iyang gisulti tungod kay dili lang silang duha moy nakadungog niini kundi hasta ang mga kadagkuan or sa tanan niya nga mga bisita. So tungod sa garbo, tungod sa pride, no, naa sa mga tao usahay bisag mali unta pero mapugos ra gyud sila sa pagbuhat. So mao ni naagyapon ni karon sa ato nga kapanahonan. So nasubo siya o atong padayon og basa. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyahang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. So grabe, no, sakit man o makapasubo kaniya tungod kay bisan tuod masamukan siya ni Juan, pero sama sa giingon ganiha mamati gyapon siya tungod kay nakailag gyud siya ni Juan nga dili siya basta-basta nga tao. Tungod sa akong giingon, tungod sa pride, tungod sa garbo, mao nay usahay bisag sukwahi na or supak na unta sa atong kabubuton, pero kinahanglan niya nga buhaton. So mao ni ang giingon sa verse 27, busa diha nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyahang inahan. So grabe, no, ingana gyud ang mga alagad sa Ginoo kaniadto bay mga igsoon tungod kay dili basta-basta ang ilahang agian.
labi na kung magsulti gyud ka sa kamatuoran tungod kay ang pait kaayo nimong maagian mo na nga kitang mga alagad sa Ginoo nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo dapat hibaluon nato kung unsa ang atong lugar. Wala ta nangalagad sa Ginoo tungod sa kwarta kundi nangalagad ta tungod sa pagsunod sa Ginoo. Wala nagsaad ang Ginoo kanato kung moalagad ta taniya nga madato ta kun dili magsakripisyo ta no sama sa gibuhat ni Jesus Christ. Mismo si Jesus Christ gani siya sa iyang nga time ani nga time no grabe ang mga tao nga nagdumot kaniya, daghan ang mga tao nga nasuko kaniya tungod sa mga milagro nga gibuhat. Kung balikan nato ang kinabuhi ni Juan, si Juan wala sila ang trabaho kundi sa pagbadlong sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, sa paghinulsol niya na maoring na so daghan ang mga tao nga nasamukan niya na labi na si Herodias no. So sige siya pagbadlong niya na so simpre dili pwede nga makigpuyo ka sa laing sa asawa sa imong igsoon. So kung tan-aw nimo ang pagbadlong ni Juan is espirituhanon no para dili ta malaglag ngadto sa impierno, dili ta madala ni Satanas ngadto sa impierno. Pero tungod kay bana asawa ni Herodes si Herodias so mao na nga gihatag niya no bisag sakit sa iyang kabubuton. So kani ang verse 29 mayuni sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini miadto sila og gikuha nila ang iyang lawas og gilubong. So grabe no kung tan-aw nimo imagine nimo ikaw ba nangalagad sa Ginoo niya punggutan ka sa ulo so dili gyud na basta-basta igsoon. So ing ana ang mga tao sa una nga nag-alagad sa Ginoo grabe ang ilahang sakripisyo. So dili na gyud nato na siya malalis tungod kay mao gayud kana ang mahitabo sa mga tao nga nagasunod sa Ginoo nga matinud-anon sa pagsunod sa Ginoo no. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili para kay madato ta. Ang pagpangalagad sa Ginoo ang atong tinguha is ang mga tao madala ngadto sa tiilan sa Dios nga magbag-o sa ilang hunahuna nga dawaton si Kristo isip ilang personal maluluwas. So mao na hinungdan nganong nagtudlo ta sa pulong sa Ginoo ug mao hinungdan nganong migawas pud ko sa social media aron maabot ngadto sa tanang mga tao nga makakita nini nga bisag dito sa kinasuokan sa bungtod kung asa man dapit nga lugar nga maabot sa mga social media or mga signal. So kining ako panimpad nga magdaghan ang mga tao nga makakita nini tungod kay gusto gyud ko nga ang mga tao dunay mosalig diya sa Ginoo ug makabalik sila diya sa tiilan sa Dios. So igsoon hiyop kang kini nga video makatabang kanatong tanan so magpadayon ta. Ayun tay igsoon kani mahitungod usab kini ngadto kang Isaias no isa kayang Elias no kung tan-aw nato sa verse sa unang ay ikaduhang hari kapitulo 2 bersikulo 11 samtang nagpadayon sila paglakaw og pagsultihanay sa kalit usa ka karwahe nga kalayo nga giguyod sa mga kabayo nga kalayo usab ang mipatiwala kanila og gibayaw si Elias ngadto sa langit pinaagi sa usa ka limpos. So tan-aw nato si Elias wala siya moagi og kamatay no wala siya moagi og kamatay. Kini sila aduna siya disciple nga ginganlag Eliseo no. Si Elias is mao ang propeta. So kining iyang tinun-an nga si Eliseo gusto siya nga makaangkon sa ikaduhang bahin sa gahom ni Elias no. So sa samtang sige sila og istorya mikalit lang kini og abot kini ni ang kabayo nga nagtuyok nagdilaab og kalayo. So sa taliwala ni Elias og ni Eliseo ni kalit lang kini og buto niya nagikuha si Elias og gibayaw siya ngadto sa langit. So hantod nga wala gyud siya hibaw kung asa siya pero ang giingon diha ngadto sa gibayaw si Elias ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpos sa ikaduhang hari kapitulo 2 bersikulo 11. Akong balik ug basa aron matin-awan ang tanan no. Samtang nagpadayon sila paglakaw og og pagsultihanay sa kalit usa ka karwahe usa ka karwahe daghan pagyapon na napagyapon na diri sa Iligan no napagyapon tay makita nga karwahe. So nga kalayo no so ang kalayo giguyod og mga kabayo. So sa ato pa kung moingon tag mga kabayo so duha na ibutang natog duha ka kabayo ang gaguyod ni ana no. Usab ang mipatiwala kanila og gibayaw si Elias ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpos no alimpos. So
grabe ang kasinatian usab sa kinabuhi ni Elias. So mao ni ang istorya sa mga tao nganong nag-istorya sila nga ang uban miingon kay Hesus, mao tong gipangutanan ni Hesus ang iyang mga disipulo. So tungod kay nakita nila kung unsa ang mga milagro nga gibuhat niining mga tawhana. So si Juan daghan po siya mga milagro nga gibuhat, no. Gawas niini dili nila ni mabuhat kung dili ang Dios mo ay nagtugot kanila. So si Jesus, so labaw pa ni ana tungod kay daghang mga milagro ang iyahang ginahimo. To kung tan-aw nato, naglakaw pa lang daan siya sa tubig, no. Unya ikaduha, gipakaon niya ang mga tao katong 5,000 ka tawo iyahang gipakaon, no, sa 5 ka pan og 2 ka isda. So grabe niya na mapil na nimo makita nimo kung unsa siya nga klase nga tao, og dili lang siya nga basta-basta nga tao kundi special gyud siya kay ang ginaingon siya ang anak sa Dios nga gipadala dinhi kay aron magahatag og kaluwasan. So igsoon, atong ipadayon. Igsoon, so kanay ang giingon sa Biblia, no, sa Malakias chapter 4 verse 5, no, hangtod sa 6. Apan sa dili pa moabot ang dako ug makalilisa nga adlaw sa Ginoo, ipadala ko kaninyo si propeta Elias. Hiusahon niya ang mga ginikanan o ang mga anak aron dili ko laglagon ang inyong nasod. So ang trabaho ni Elias ani nga time is tigpahinumdum, tigsulti ngadto sa mga tao sa Israel. So ang iyang trabaho is to mag-remind pinaagi sa ipadayag sa Ginoo kaniya kung unsay iyang isulti ngadto sa mga tao, no. Iyang painumduman og hiusahon niya ang mga anak og ang ginikanan para dili silutan sa Ginoo ang nasod. So importante ang pagtuo, importante ang pagbalik diya sa Ginoo, importante nga baghuon nato ang atong hunahuna, no. Kung tan-aw nato sa laing mga lison nga atong naagian, ang Ninibe grabe kadautan pero sa dihang giadto ni Jonas nung nagwali siya, no, sa pulong sa Ginoo, wala siluti sa Ginoo. So pinaagi sa pagpahinumdom ni Jonas tungod sa gisulti sa Ginoo kaniya, so iyang gituman. So pinaagi niya na naluwas ang mga taga Ninibe, no, gikan sa hari ngadto sa pinakaubos nga mga tao, naghinulsol sa ilahang mga sala o gitagaan sila panahon nga wala siluti sa Ginoo ang Ninibe. So dinini ang papel ni Elias mao ang pag-remind, pagsulti sa pulong sa Ginoo, nga pag-remind sa mga tao nga kinahanglan nga mosalig sila, motuo sila sa manluluwas nga gisaad sa Dios. So karon na time nga naabot na ang manluluwas na tao na siya, so naa na si Jesus Christ. So tan-aw nato sa laing mga verse. Yan nagiingon, mao kini ang giingon sa John 1:1, no, sa wala pay nabuhat bisag unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So kung tan-aw nimo ini igsoon, klaro kayo ang giingon sa Biblia sa wala pay nabuhat bisag unsa, ha. Kung tan-aw nimo sa Genesis, no, sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, sa wala pa na ana ang Dios, no, ang Dios ay pulong na. So kung tan-aw nimo diri miingon siya, sa wala pay nabuhat bisag unsa ang pulong Dios, ang pulong diha na. So diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So mo klaro kayo, no. Sa verse 14 tan-aw nato kung unsay iyang gisulti dinhi sa verse 14 igsoon, no, aron maklaro nato ang verse 14. So mao ni ang giingon sa John chapter 1 verse 14. Ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya o kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. So kinsa daw ang pulong? Miingon siya, ang pulong nahimong tao. Kinsa man ang pulong? Mao si Jesucristo, mao ang Dios, no. Og miingon siya, og mipuyo uban kanamo. So karon naa siya, nagpuyo siya uban sa iyang mga disipulo. Siya puno sa grasya o kamatuoran. So pag once nga ang anak sa Dios, so kani siya ang giingon dia puno sa grasya o sa kamatuoran. So ang kamatuoran na alang kang Jesucristo. Nakita namo ang iyahang himaya. So mao na hinungdan nganong nakahimo siya daghang mga milagro, ug mao hinungdan nganong gipangutanan niya ang iyahang mga disipulo kung unsay gikaingon sa mga tao mahitungod
kaniya. So di ba miingon kaniya si Pedro, ang uban miingon nga ikaw si Juan, ug ang uban miingon nga ikaw si Elias. So kini niya ingon siya ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo. So miingon siya puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So kinsa man ang anak, bugtong anak, so si Hesukristo. So ang himaya sa iyang amahan iyang na dawat. So grabe ang mga verse nga atong ginatun-an karon nga karong adlaw igsoon. So dili pwede nato i-neglect ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay very important sa ato ang kinabuhi. Sama sa akong giingon, ang Word of God, ang Bible is mao'y manual sa atong espirituhanon tungod kay kini ang magausisa sa atong kinabuhi ug sa atong kaalaman kung tinuod ba gayud ang ato ang ginatun-an, no? Pwede sa ninyo basahon unya akong indicate ang mga verse sa screen para inyo kanang mabasa o kamo nay magbasa niya na. So ato ang paningkamutan nga ma-review pud na ninyo, no? So dili lang puro nga tan-aw o makadungog sa akong gisulti. So dili importante pud nga inyo nang basahog otro. So moadto ta sa laing ayon ta mga igsoon. So sa laing verse nga atong makita sa verse chapter 1, John chapter 8 verse 58, mao ni ang giingon ni Jesus. Si Jesus mismo ang misulti niini. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako ana-ana. So sa ato pa si Jesus sa wala pa'y nabuhat na ana, no? Sa wala pa nataw si Abraham, pila pa to ka mga lesson nga ato ang nagi naana si Abraham unya si Jesus mao pay pagkuan nato pagtuon. So pila na to ka lesson atong nagian. Ingon siya, sa wala pa nataw si Abraham, ako ana-ana. So ang Ginoo naana daan. So mao na giingon kaniya dito sa John Juan 1:1 nga ang pulong uban sa Dios, no? So klaro kayo ang pulong Dios, no? So klaro kayo ang giingon diha. Og sa laing verse nga atong gibasa ganiha sa 14, so klaro kayo na nga mga verse. So dili nato malalis o dili nato angay lalisan ang kini nga mga verse nga akong gibasa tungod kay mabasa man gyud po nato sa Biblia. Akong balikon, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako ana-ana. No, klaro kayo na. So another verse atong adto ta mga igsoon sa pag-discuss sa pulong sa Ginoo diri sa Juan chapter 13 verse 30, no? Ingon siya, ako og ang amahan usara. So tinuod gina ang iyang gisulti diya sa Biblia, no? Pero ang uban daghan pagyapon ang mo despise nini, no? Mo reklamo nini, mo supak nini. Pero kung tan-aw nimo ang amahan ug ang anak ug ang espiritu usara, adunay usa ka Dios pero aduna sila laing-laing mga papel, no? Na Dios nga amahan, Dios nga espiritu o Dios nga anak, no? So kung tan-aw nimo naay usa ka Dios pero adunay tulo ka bahin, no? Adunay tulo ka bahin. So ang karon time sa anak ang kaning atong ginahisgutan. So mao na iyang gisulti dia para atong masabtan. So ang amahan ug ang Dios, so ug ang amahan, anak ug ang espiritu usara na sila, no? Ato nang timan-an, ato nang tan-awon maabot ta sa next lesson nga sa magpadayon tani nga lesson mas clear dito nga mga verse nga atong pagatun-an. So magpadayon ta sa pagpaminaw atong tan-awon ang John chapter 14, no, verse 7 to 9 atong tan-awon. Ang giingon dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 7 og ngadto sa 9. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, og sukad karon nakaila na kamo kaniya o nakakita kaniya. So mao nay ang giingon ni Jesus ngadto sa iyahang mga tinun-an. Si Filipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. So grabe ni si Filipe po, no? Si Jesus mitubag, dugay na ako nakig-uban kaninyong tanan, unya wala ka pa gihapon makaila kanako. Si Filipe ang nakakita kanako. So nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan.
So grabe. So sa ato pa si gi-clear lang, gipaklaro lang gyud ni Jesus kini nga mensahe ngadto sa iyang mga disipulo. Ingon si Jesus katong nakaila nako og nakakita kanako, nakaila sa amahan og nakakita sa amahan. So grabe na nga verse sa verse 9 ha. Ingon si Jesus, mitubag dugay na ako nakig-uban kaninyong tanan unya wala ka pa gihapon makaila kanako Filipi. So si Filipi ang igsuon ni Pedro no, nakakita kanako, ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan, busa nganong nag-ingon ka man ipakita kanamo ang amahan. So sa may imuhang explanation ana igsuon, dili nato na matuis, dili po nato na siya malalis tungod kay ang Biblia nag-ingon no, si Jesus mismo ang nag-ingon niya na no, dili ang mga apostolis, dili ang mga disciple, kundi si Hesus Kristo mismo ang nagsulti niya na mingon siya. Mingon siya sa verse 7, akong balikon aron maklaro kayo. Ang verse 7, ingon siya, karon nakaila na kamo kanako, nakaila na usab kamo sa akong amahan, og sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita kaniya. So kana nga verse pa lang daan ha. Mao nay ang giingon diha sa verse. Si Filipi miingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Si Filipi nangutana no, ipakita daw sa amahan si Jesus ganiha, nagaingon na siya dito ang nakaila karon nakaila namo kanako o nakaila na usab kamo sa amahan no. Natubag si Jesus, dugay na ako nakig-uban kaninyong tanan wala ka pa gihapon makaila kanako Filipi. Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan, busa nganong nag-ingon ka man ipakita kanamo ang amahan. So tingali daghan pagyapon ang mga tao nga sama niini no, bisan nasayon na ta nga si Ginoong Hesus Kristo lang ang makahatag og kinabuhing walay katapusan tungod kay ang mao ay gipadala sa amahan diri sa kalibutan nga gitagaag authority sa paghatag og kaluwas pagluwas kanato no sa pagbag-o sa ato nga kinabuhi. So pero daghan pagyapon no, daghan pagyapon na miangkon. So tan-aw nato sa laing mga verse igsoon, magpadayon kita sa pagtuon sa Word of God. Mobalik ta sa atong topic sa main verse nato mao ang maong Mark chapter 8. Mobalik ta dito atong main verse na sa chapter 8 on sa Marcos chapter 8 verse 29. So tan-aw nato kung unsay giingon sumpay sa ato ang ginatun-an ganiha nga gipangutana, apan kamo unsa may ikasulti kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila og mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. So ganiha no, mao tong daghan mga verse ang atong giisgutan tungod may abot ta dito ni Haring Herodes unya gipapatay ni nangayog pa gipapatay ni Herodias si Juan unya si Herodes sa dihang birthday niya nakatungod sa iyang pagpanumpa ang anak ni Herodias nga dalaga sa dihang Bisayaw na himuot si Herodes, si Haring Herodes unya mao tong pagpangayo niya nga gipapunggutan niya ulo si Juan no. So tan-aw na to sa verse 30. Iyang gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. So tan-aw na to no sa ngadto ta sa magpadayon ta sa maong verse 31 no. Tan-aw na to ang verse 31 igsoon kung say giingon. Unya gisugin lang ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao og isalikway sa mga pangulo sa mga Hudyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari og sa mga magtutudlo sa balaod, patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. So kinsa man to, katong ganihang mga bisita sa hari ni Haring Herodias na ana dito ang mga kadagkuan sa politiko or pagkagamhanan no. So naatanan no, sumuing pagmuingon tag mga pangulo na anatanan dito si Haring Herodes is usa siya sa kapangulo, usa siya sa presidente o hari no ni ana nga lugar. So kung tan-aw yon dili lang usa ang iyang mga bisita kundi ang mga kadagkuan. So naatanan dito ginahisgutan sa ganiya. So miingon si Jesus, miingon si balik ko na to basa si unya gisugin lang ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao og isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudyo, ingon man sa mga kadagkuan sa mga pari, kadagkuan sa mga pari. So kung pag moingon tag kadagkuan sa mga pari unsa man ni sila no, bisag dito na ako na siya hisgutan pero nino nga kamo nakaibalo kung kinsa gyud ning mga pangulong pari og sa mga magtutudlo sa balaod, patyon siya
apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. So grabe ang iyahang gisulti. So daan palang daan na nakakita na si Jesus sa iyahang umaabot sa unahan tungod kung unsay mahitabo kaniya, no, ani nga time. So magpadayon ta igsuon mo adto ta sa chapter 9. Ingon sa Lucas kapitulo 9 versikulo 30 to 31, Pedro, si Santiago, si Juan ngadto sa kalit mitungha ang duha ka tawo og nakigsulti kanila sila mao si Moses og si Elias nagpangutana nagtan-aw sila kang Hesus na usab ang sa langit panagmaya og nakigsulti kang Hesus mahitungod sa iyang kamatay didto sa Jerusalem. So mao day hinungdan ngano nga sa tibuok kalituhan nga makaputi sa Moses og si Elias ang time patungali ang sabon nga gidala ni Hesus nga tinun-an si Juan, si Pedro og si Santiago. So Ariel no para maputi lang yun ang linaban pero ang Hesus sa walay sa iyang pagkamatay dito sa so grabe sa Jerusalem kung unsay ang iyang unsay mahitabo ang iyang sinina ang iyang na ang iyang kasanag sa iyang dito sa mikunsad ang balaasal ang sa Marcos kapitulo 9 versikulo 5 ngadto sa iyang mga disipulo. So kung tan-aw na to sa ani nga verse, no, sa laing mga verse, so gipakita lang gyud ni Hesus ang iyang pagkagamhanan. So tan-aw na to sa laing verse madto ta sa Lucas. Ang giingon sa Marcos kapitulo 9 versikulo 5 ngadto sa 8. Og miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo maayo nga ani kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moses og ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha og migilandungan sila og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. No, grabe ang word nga gibuhian sa amahan. Kato nga panganod mao to ang Dios nga amahan nga nagsulti, kini mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Gitan-aw dayon sa mga tinun-an ang palibot apan wala na sila'y nakitang tao gawas lamang kang Hesus. So kato nag-istorya mao to ang amahan. So wala tay laing explanation niya na igsoon tungod kay enough na kaayo ang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Binisaya ra gid na, no. Ang nakanindot lang kung atong basahon ang pulong sa Ginoo, masabtan nato kung unsay gisulti sa Ginoo mahitungod sa in the future. No, dapat paminaw nato, tun-an nato ang Biblia para mahibaw pud ta kung unsay asa ta padulong, kung unsay padulungan nato inig kahuman nato dinhi sa kalibutan. Dili man na moingon nga wala pa ko kasiguro sa akong kaluwasan kay buhi ko man ko. Dawbi karon, wala ka nagdesisyon nga dawaton nimo si Jesus Christ. Hindi ko mamatay ka. Moingon ka ning tuo lang ka sa Ginoo, pero daghan ang mga tao nga mituo sa Ginoo pero wala nila gidawat si Jesus Christ. Wala gani nimo gi-accept nga maluwas ka pinaagi sa iyahang sa imong pagtuo ngadto kaniya. Unya makaingon ka nga nagtuo ka sa Dios. No, ang gusto sa Ginoo samtang nga buhi pata mo, decision ka sa imong kinabuhi nga imo siyang dawaton as ang personal savior sa imong kinabuhi. Nga dili na kay inig human nato dinhi sa kalibutan, wala nay panahon nga mo decision ka nga imo siyang dawaton ingon nga imong personal manluwas. Kay kung nituo ka sa Ginoo, gidawat nimo ang Ginoo, di siyempre basahon po nimo ang Biblia, imo siyang alagaran ug isulti po nimo ngadto sa ubang mga tao nga adunay Dios nga nahigugma kanimo. Yes, ako pwede ko moingon nga nahigugma ko sa Dios, nagtuo ko sa Dios, pero dili naman po nako isulti ang iyang pulong ngadto sa mga tao. Unsa ako pag-express o pagkakita nga pagpakita nga nahigugma ko sa Ginoo. Nga tikong bibig lang ang akong baba kung dili ang mga daotang mga pulong o mga buhat o mga bisyo ang akong gi-emphasize o pamahayag sa ako nga kinabuhi, may makita. Pero nagtuo ko sa Ginoo. Daghan ang mga tao nga namisulod sa church pero pagkahuman niya na tuwa daghan mga libak niya bisag asa mo adto bulangan, moadtog warehouse, moadtog mga bidyokihan, bisag asa pa na magpila sa STL wala ko nang hilabot pero mao nay realidad sa atong mga tao nga nagdaghan nagtao sa Ginoo. Pero ang Ginoo ingon siya, kini mao ang akong pinanggang anak, tuhuin ninyo siya. Klaro kayo na ang iyang giingon igsoon. So abuti pasabot niya na magbag-o ta sa atong kinabuhi, magbag-o ta sa pananaw sa dagan sa atong kinabuhi ug dawaton nato ang Ginoo sa atong kinabuhi.
Wala ko nasuko, kundi mao kana ang tinuod, mao kana ang akong gisulti tungod kay nabasa nako na sa Biblia. Akong balikon ang verse 8. O sa verse 7, unya dihay panganod nga mitungha og gilandungan sila niini og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon. Nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Pamati kamo kaniya. Kung walay mo puli, kung walay mo sulti sa pulong sa Ginoo, dili na nimo madunggan ang word of God. Kaya kinahanglan nga naay mo sulti para mo'y magpasabot kanimo og kanatong tanan ngadto sa mga tao aron masabtan nato kung unsay plano sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Igsoon nga importante gyud ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Og importante po nga dawaton nato ang Ginoo. Nayuban nakadungog sa pulong sa Ginoo pero wala nila tagay og bili. Dahil daghan mga tao nga para moingon nga nagtuo sa Dios pero wala naman po'y panahon nila sa pagsimba, sa pagdaig sa pulong sa Ginoo, sa pagbasa sa pulong sa Dios. Asa dapit nga area nga mapakita nato nahigugma ta sa Ginoo. Ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo nga imo siyang daigon, imo siyang paminawon, sundon nimo kung unsay gusto sa Dios sa imong kinabuhi. Igsoon sultihan ko ikaw pagkahuman ini nga kinabuhi din sa kalibutan. Duharay padulungan sa usa ka tawo. Ang Dios nagaingon siya kung kinsa katong moduo, lumutuo, musalig kaniya og isugid ang iyang mga sala ngadto sa Dios, siya matarong nga mopasaylo og magahatag og kinabuhing walay katapusan. So klaro ka na, promise ka na sa Dios. Ang Dios dili bakakon og tinuod gyud siya sa iyang saad. Mas mapakyas pa ang saad sa tao kaysa saad sa Dios. Although dugay man may tabo pero ang Ginoo di gyud siya makalimot sa iyang saad. Wasa mo ingon ang Ginoo kung kinsa katong mutuog musalig ug mudawat kanako makabaton og kinabuhing walay katapusan. Saad na sa Dios. No? Wala ko nagtudlo sa pulong sa Ginoo aron madato ko aron musikat ko kundi ang pulong sa Ginoo ang akong gitudlo diri. Ako ang pulong sa Ginoo nga gusto nako nga maabot ngadto sa laing mga tao sa dili nato maadtuan dili maabot sa mga pastor sa mga missionary nga wala pay mga tao nga nagatudlo didto pinaagi niya ning social media makaabot sa ilaha makaabot didto ug makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Igsoon magpadayon ta sa unahan nga mga verse. Niini nga last verse nga atong pagatun-an karon diri sa ikaduhang Pedro chapter 1 verse 16 to 21 no. So wala na mo ipasikad sa tinumutumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. So si Pedro ang nag-ingon niini. So didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan og may tingog gikan sa kahitas-an nga nag-ingon kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Nakadungog gayud kami sa maong tingog gikan sa langit samtang kami uban kaniya didto sa balaang bukid. So mao ni ang gisulti ni Pedro ngadto sa mga tao samtang nagwali sila sa mensahe sa Dios tungod ani nga time giwali na nila ang maayong balita. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdan-ag diha sa kangitngit. Mudan-ag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabuntagon. Apan labaw sa tanan hinumdumi kini walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propeta sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot kay walay propesiya nga mahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios tinuod gyud na igsoon. Abi ninyo mga ka-FB friends ug mga viewers, bisag kinsa pa bisan pang ning graduate kag attorney, teacher o unsa pa imong kurso nga nahuman, once nga ang Biblia ang imong basahon, maglisod gyud kag pagsabot ni anak.
kay tungod kay dili lang mismo ako ang nakasinati niya na daghan kog mga napabasa na sa pulong sa Ginoo usa niya na sa time nga nagtudlo ko sa mga kasundaluhan sa Clarin uban sa mga kaubanan nako sa simbahan. Gipabasa namo ang usa ka corporal no sa pulong sa Ginoo, pero sa dihang among gipabasa ug among gipangutana kung unsay buot ipasabot niya sa iyahang gibasa, makaingon siya lisod kaayo sabton no, lisod mismo siya ngano man sakto ang giingon ni Pedro diha, ang pagsangyaw o ang pagsabot sa pulong sa Ginoo walay makasaysay niini kung imuha lang kaugalingon nga panabot no. Kung gawas kung ang espiritu sa Dios nga naa sa imuha mohatag og gahom motabang kanimo sa pagsabot niya na mao nay hinungdan nganong makasabot ka sa pulong sa Ginoo, ug mao nay hinungdan nganong dili nakamahimutang nga dili nimo masulti ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan ni tungod kay ang imuhang gitan-aw nga dili sila moadto sa impierno, kay luoy kaayo ang tawo nga dili gid makasabot sa pulong sa Ginoo ug dili sila modawat nini, kay mao ni giingon sa Ginoo kung kinsa tong ngalan nga wala na hisulat sa libro sa kinabuhi itambog man gyud ngadto sa linaw nga kalayo. So klaro kayo na. So kini nga pulong nagpasalamat ko niini tungod kay ako kining nabasahan ug nakita nako nga mismo kami wala may nagtumo-tumo sa among pagsulti sa pulong sa Ginoo, kundi pinasikad na sa Biblia ang among pagsulti gikan sa among kasing-kasing ug pagtabang sa Ginoo nga moabot kini nganha kaninyo labi na sa social media. Kung niagi kini sa imong screen, paminawa kini, o kung giganahan ka i-share kini, pero kung wala ka giganahan, kung dili ka ganahan mo tanaw, i-scroll ka na tungod kay nakakita ang Dios sa imong kinabuhi o sa imong kasing-kasing